Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, padayon atong niyampo nining misa ang kalinaw ug kahusay sa atong nasod labi na sa nagpadayon ron nga proseso sa atong piniliay. Ato sang padayong niyampo nga sa hingpit maayo na gyud ta niining pandemic nga atong giantos ug ato sang iapil kanunay ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog niining misa ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot nga kaming imong katawhan magtukaw ug magpaabot nga malaumon sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Sumala sa gitudlo kanamo sa among manluluwas, magsiga unta sa gugma ug pagtuo ang among mga suga sa among pagsugat kaniya nga mahimayaon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang inyong manunubos, ang balaang Dios sa Israel. Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo, ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Ang inyong mga kaliwat mahisama unya kadaghan sa balas, ug dili gayud sila mapuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw diha sa dalan sa mga makasasala, ni maglingkod uban sa mga walay ulaw. Hinunua ang iyang kalipay, anaa sa balaod sa Ginoo, ug nagpalandong sa iyang balaod adlaw ug gabi. Ang nagsunod kanimo,
nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa nagadagan nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa igo nga panahon. Ug kansang mga dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton mulampos. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa uhot nga ipadpad sa hangin. Kay nagabantay ang Ginoo sa dalan sa matarong, apan ang dalan sa dautan mahanaw. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tao niining panahona. Sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado. Usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kami huni sa kasal alang kaninyo, apan wala kamo musayaw. Miawit kami alawiton sa paglubong, apan wala kamo manghilak. Si Juan mianhi, nagpuasa siya, ug wala mo inom og bino, ug ang tanan miingon, giyawaan siya. Mianhi ang Anak sa Tao, ug siya mikaon ug miinom, ug ang tanan nag-ingon, tan-awa ninyo kining tawhana. Ulit ug palahubog siya, ug higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Kristo naghulagway sa mga tao sa iyang panahon. Niya ang nahitabo, wa gyud magkahiusa ang katawhan. Nganuman, tungod kay kuwang sila sa gitawag natong gugma sa pagpaminaw sa iyang isig katao. Kasagaran nato mo ni atong problema. Ambot sa inyong balay o wa ba mo maproblema ani nga kanabitang di ta ganahan maminaw. Kani mga membros panimalay maoy dili kayo magtabi. Kisa may atong ikatabi kayo. Kanang mga higala nato, kanang atong mga
igagaw, kana mga higala, mga barkada, bahalag magbuntagay tabi. Pero kana na ganing membro gyud sa panimalay, hasta wagi lami istorya kausarang naglungag na mo, wala gi mo manglungag. Ana ra wagi manglaba, grabe naman sa ninyo. Bugtok days na ngadto, lain-lain dayong dadon. Di gyud kay suod ang kaning managsuon. O dili lang kay managsuon, kanang kuyog gyud nimo ba, di mo magkasuod. Ambot ngano na ang imong suod kadtong wa diha kayo. Kanang mabitan na ron kaning cellphone ba, and kaning Facebook, kaning internet, tuwa magyampungad ang mga bata, mga batanon, apil na sa tiguang, apil na sa ding nagwali, adto magyampungad dito. Di kay taganahan makikistorya ani mga tao nga naa sa tong palibot, usahay magsigirego ning pabaga. Pero dili gyud magtinagdanay, di as iyang cellphone. Ang usa sa dito, saghid sa diri, naa siyang cellphone. Ngano man na, mauna siya ang kinaiya sa tao. O given na gina, kinaiya na gina nato. Mauna, kung gusto tang musunod ni Kristo, ang iyag yung unang ihangyo, ingon dahil na siya kalimti ang imong kaugalingon. Maunang ayaw sunda ang imong kaugalingon. Kay ang Ginoo naa siya style. Kung sa may style sa Ginoo, lahi sa style sa tao. Muna usahay, di siya moinom og bino, di siya palahubog. Usahay sad, palahubog sad siya. Usahay, kamao sad siyang musugal, kamao sad siyang mutipon sa mga makasasala. So pasabot, kung ato ng kalimtan ng atong kaugalingon, ang mahitabo, pirmi na natong tagdon ang mga tao sa atong palibot. Dili ba ta mahimong choosy, kana bang magpili? Kaya usahay kung mahimutang choosy, kaya nga ato mang kaugalingon ang atong tagbaon. Pero si Kristo, mura siya nagbutiyag siya ba? Nga dunay panahon, nga ang iyang barkada, mga makasasala, na say panahon ang iyang barkada, mga balaan, na panahon nga makigjamming siya sa mga tao nga di mo tuo Ginoo, na say panahon nga siya arisas mga biyata ganang sige na lag-ampo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo karong adlawa, nagkanayon nga ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Kung magsunod tas Ginoo ang atong kinabuhi hayag. Unsa may mahitabo kun hayag, makakita kas imong palibot. Karon unsa man ning ato rong pagmisa ron, hayag o ngit-ngit? Hayag. O mo nakita mo nako no. Kita. Diha bitay nagpa-picture nako dito sa ako bang naagian ba? Pader, picture ta pader. Sige, picture time siya. Lahi ra gid ka pader no, kung aktual, mas gwapo gid ka sa aktual. Ako, timan yun. Nahiyagan lang. Nahiyagan ba? Ako, ay, di na tinuod oy. Maura gyapon tiguwang ra gyapon ni. Maura ninyo nakita tingali karon nalingaw lang ka kay naaman ko dire dool nimo nya selfie ta. Pero magkuyog na sad ta na idi na sa ko nimo tinggan siya. Di sad pa dire nako na. Driver nako ay asa man na magtingog nako. Panagsara kayo. Asa ta dir. Ana ra. Tuman ana wala. Di ganahan oy. Ako na makuyog nako sa kumbento. Kabuang maganiglikay kamo sige mo pangita kay sigig selfie nay makuyog na ko dito ay lipay kay wa ko dito ngano man na tungod na kay ang atong kaugalingon atong gisunod si Kristo di mag-agad og ganahan ba si aning tawhana o dili unsa may iyang ganahan nga mohigugma kos batag tao muna nga gihandom nato gipamalandungan nato karon giunsa pag-anhi sa Ginoo sa kalibutan aron iya tang luwason. Pag-anhi niya, gipili niya ang kanang di gyud ganahan sa tao nga kahimtang. Una, nataw siya sa pasungan. Siya nang kanang mataw katipon sa mga hayop, di ta ganahan gyud ana. Pangutana mo diag ato mga barangay health workers, maayo ba na nga ang bata anha ipakataw? Naman tay bag-o diring natawhan og bata.
Ganahan ka na siya, ngayang anak ana ipanganak sa kananan sa hayop. Di oy. Pero si Kristo mo iyang giagian. Makapili gud unta to siya, Ginoo gud to siya gud. Nganong dek ato siya magpakatao sa rayna og sa hari nga mga gamhanan kayo. Nganong diri magid siyang Maria nga perting yanuha. Nga naman tungod kay gusto sa Ginoo nga makita nato nga way gipili ang Ginoo. Way siya'y pinalabi. Kung kaya niya magpakatao og pasungan, kaya pud niyang magpakatao og palasyo. Munang kitang tanan giawhag, di ta magpili. Sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías nagpahinumdom nato, ningon siya, ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo og nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Ang Ginoo sige gina siya tudlo nato, sige tultol nato aron atong laktan. Nya kun mosubay ta na, maglakaw na tas kahayag, naa dayon ang kalipay, naa dayon ang katumanan sa atong mga pangandoy. Mo bitaw na ako di man sa Dios ko perpekto kay perti man sang daghanan akong supak-supak sa Ginoo. Pero galabi sa Ginoo nga maningkamot kog sunod sa Ginoo. Mabta na kaning atong gipamaligya nga man gipamaligya no. Ato man ang donasyon kaning atong mga slots. Ako sad palit sad ko. Nga naman di ko ganahan nga ako maoy nagdeal diha ninyo nya ako di sad ko mopalit. Pero kuto ba sa akong maabot nya naa sa taroy gitawag og kanang ikhak. Edad ko, halad ko. Ato sa ning ihalad karong Disyembre para sa nigapon sa atong mga projects. Unsaon to nato pag-compute ang atong ikhak? Mo na atong himuan og equivalent. Ang bronze, edad times 1 peso. Ang silver, edad times 10. Ang gold, edad nimo times 100. Ang diamond, edad nimo times 1,000. Ako sad maningkamot sa kog pili sa katong labing arang-arang, tong taas-taas. Naaroy ning hatag nato in siya pader, di na lang ko mag-compute, di na lang sa ko mosulti sa edad, basta kining 5,000 para ni namong tulo sa akong anak nga usa og akong bana og nako 5,000 nako okay kayo bisag himuon pa ning 10,000 okay kayo wa na lay kwentahay sa edad kay pwede masad kamong mga online inyo ra nang i-text namo nasa uban di mo compute sa edad mo sud na lang okay ra pero inyo yung computan mas maayo nga naman dunay gitawag nato bag pagsunod sa atong computation. Nabay intention nga dili lang nimo paundayunan unsay imong gusto kundili pugso nimo ang imong kaugalingon nga mobuhat sa di nimo gusto pero dako kayo kalipay nga ikahatag sa katilingban og nimo. Ang tanakaron ako mosuway ko og compute og makaya ba din akong diamond tandakuan ra ba nakong edad sa noon. Inyong tanaw kaya? Inyong sa kung ulo-uluhan nga makuha 58 na biya akong edad sinalaga 58 times mo pag 1,000 dakuha no pero suwayan tistingan na ako basin ba day layo pa man sa kutob man ni January 1 di basin pa day katigom-tigom tas atong dupa-dupa ron aning Disyembre ha kini siya ato ning gihimo tungod kay magpakita tagugma sa Ginoo nga gihatag niya ang labing nindot para sa atong kaayuhan. Iya pagitang gisaaran na kung tumanon, matod pa din sa unang pagbasa, kung tumanon ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Pagkaninduta sa saad sa Ginoo, mo na bakob tuman ko aning ikhak basin paday
mubaha pa di ay sumpay-sumpayan pa itong kinabuhi pero di sana mo ikuan paniguro naman sana basta ang nindot nga atong ihatag sad sa Ginoo ang labing nindot nga pagpaminaw kaniya, labing nindot sa pagsunod sa iyang sugo, labing nindot sa atong pag-alagad sa atong katilingban sa atong simbahan tungod kay nagsunod ta sa pulong sa Ginoo dili sa kalibutan. Kay kung kalibutan atong sundon, magkabahin-bahin ra gid ta, magkaaway ra gid ta, magkabinungulay ra gid ta. Pagkapait poy as kalibutan kung kitang tanan mura natag mga amang, mga bungol ug mga bakol nga di na magkasagol kayo tungod kay nagkakontra-kontra. Muna iyampo sa nato ang ato rong mga politicians nga makabaton sila, lipay ba ako sa uban, ngay uban nato rong mga nidagan sa mga positions katilingban nga mahigugmaon. Kana bang wa sila mga taki, unyag atakihon, mudawat ra, mukatawa ra, mupadayon ra sa pagsangyaw sa iya sang plataporma, kana congratulations aning mao mga politicians. Usahay ra ba di ra ba ni kadaog. So pero sagdi lang basta sila nagtuman. Nakita sang mga tao ato sa nang tanaw-tanaw nang di kay tantong palaaway aron nga magkahiusa ta. Kay ang taong palaaway iya na sa demonyo. Ang tao nga makighiusa o mohigugma mao ginay iyas Ginoo. Mao nay tuburan nga mubaha ang atong grasya, mubaha ang atong kalipay ug kalinaw. Manindog ta para sa pag-ampo sa katawhan. Uban sa malaumong tingog, hiusahon nato karon ang ato mga pangaliya diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pangamoyo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamoyo. Nga ang simbahan magsadya sa gihapon bisan sa daghang mga pagsulay nga iyang maagian ug magmalaumon sa pagpaabot sa pagbalik sa atong manunubos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamoyo. Nga ang Dios magiyaunta kanila nga anaa sa awtoridad aron makatuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kaayuhan sa tanan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo kamomot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kalag sa mga matuhuon nga mipanaw na makaambit sa kabanhawan uban ni Kristo.
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsanon namong pagampo ug sakripisyo ug tungod kay wala man gayod kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatag kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento, tudloi kami nga hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon ug higugmao namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas,
kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinuno aluwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni sa tong kinabuhi kung kanunay tang magsunod sa pulong sa Ginoo ug sa iyang gusto, dili ang atong kaugalingon mo'y atong sundon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Amen. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan